Okay. So, mayong buntag kaninyong tanan, mag-lecture ko karon about sa entropy. So, unsa man niyang entropy? Kasagaran nga term nga ga-describe gid ga best gid nga ga-describe sa entropy kay ang disorder. Disorder, yes. Most likely, tanang mga physicists or most of the physicists and mga scientists kay gina-describe ni ang entropy as disorder. So, meaning sa disorder is walay pattern nga ginasunod ang mga molecules sa ilahang paglihok. So, kung walay pattern, unsa naa? Kagubot. Yes, kagubot. So, basically, mao gani siya ang kanang idea sa entropy. Kagubot lang yun. Gubot-gubot lang siya sa life. Itaw eh. So, ano na may entropy ay? Entropy or na disorder. Nganong na disorder? So, if maka-remember mo sa itong mga previous na mga videos, is natin gi-mention about the moving of the molecules. So, ato ang mga molecules diri sa, excuse me. Ito mga molecules is nagina siya like movement. Bisan pag sa solid na siya, ga-move gihapon ang mga molecules. Mag-stop lang og move ang molecules kung naa sila sa 0 Kelvin or absolute 0 temperature. So, kung ang ato ang molecules is galihok. So, nasa lang internal energy and kanang translational kinetic energy. Diba? So, kung nasa lang ana, syempre, maglihok sila. Dili na sila galihok sa isa lang ka lugar. I mean, isa ka direction. So, imuhang mga molecules, like water molecules, dili na sila ga-move in one direction. Like, kung left lang ang isa, left lang po sila tanan. Kung right ang isa, right lang po sila tanan. Unlike sa mga alamigas nga kanang nagit sila path nga ginagian. Ang ato mga molecules, wala na path nga ginagian. Mao na siyang idea sa entropy. So, I mean, wala sila path nga ginasunod. Sila path nga ginagian, pero wala sila ginasunod nga specific na path. Independent sila sa each other sa mga path. That makabantay mo nga ato ang mga molecules diari sa atong drawing kay kanang lahi-lahi gid sila og direction. Okay? So, ang ato ang entropy actually is ga-increase na siya. So, kano sa man mag-increase ang entropy? Mag-increase ang ato ang entropy kung natay temperature change o phase change. Okay. So, ang ato ang ice, for example, sa water molecules, ang ato ang ice has the least nga kanang entropy. I-compare nimo sa iyang other forms sa water, which is kanang iyang liquid form o ang iyang gaseous form nga steam. Steam na siya, guys. Steam na siya, ha? Sa tanong. Okay, so, ang kaning ice, kung mag-melt siya into water, mag-increase iyang entropy, mag-increase ang iyang disorder because your molecules has more internal energy or more translational kinetic energy sa water than kung napa sila sa ice nga state. Diba? Bisan pag same ang ilahang temperature. So, kung imuha din nang i-increase ang temperature sa imuhang ice such that increase nimo siya, ang imuhang water, temperature sa imuhang water, kung increase nimo na siya, ga-increase po ang entropy. Diba, gataas po ang kinetic energy or ang movement sa mga molecules kung ga-increase ang temperature mo, gaya na siya sa entropy. Gataas po ang disorder. Okay, so, if increase pag mo ang kanang temperature sa imuhang water such that mabot siya sa iyang boiling point which is 100 degrees Celsius, mahimo din siyang steam. And ang steam is in a gaseous form and gas has greater entropy than water. Okay. So, ang entropy is just the number of ways, mo lang na siya gid ang number of ways nga kung how are you going to kanang arrange the molecules. So, kung pila lang ka ways can the molecules in your substance be arranged. So, sa Bisaya pa,
pila ka pa maagi nimo ma-arrange or ma-arrange ma-arrange ang imuhang mga molecules sa isa ka kuan. For example, maagi ba ni? Okay. Natay molecules diri, molecule diri, molecule na po diri, and diri. Ano siya? 1, 2, 3, 4. Pwede na siya nga ingon na ang imuhang positioning ana, di ba? Pero pwede pod nga kani mahimong si 2, kani mahimong si 1, kani si 4, kani si 3, di ba? So, daghan ta og pwede nga mahimong arrangement ani nga to ang 4 ka kanang molecules dari. Ingana gihapon ng entropy. So, kung sa mathematical nga pag-istorya, ang entropy is mao na siya kung pila lang kabuok nga arrangement ang pwede nimo ma-arrange ang kanang imong mga molecules diha sa imong system. So, di ba kagubot man siya. So, since random man ang pagka-arrange sa imong molecules, pila man ka ways nimo siya ma-arrange randomly. So, ang change in entropy na to, syempre, change man to ang entropy, di ba? Increase. So, ba for example, from ice to water. Okay, lahi ang entropy sa ice, lahi po ang entropy sa water. So, kung ang katuling difference dayon sa entropy ni water o entropy ni ice, mao din to siya ang atoang change in entropy. So, ang atoang change in entropy is equal to the change in your heat over your temperature. So, naagyud ang temperature and heat diara, no? Okay. So, naghapoy other forms ani. Pwede gihapon nato ni siya butangan og integral. Siya moagi. Well, guys, pwede na siya nato himuong delta S is equal to the integral of your dq over your temperature from your initial temperature to final temperature. So, if gusto mo nga makabalo more about sa kanang pag-solve sa entropy, na lang sa other video. Salamat kaayo sa pagpaminaw.